Laing sentenaryan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang gipahalipayan sa lokal nga kagamhanan. Si Luan Minordina sa report. Ikausa kagatos nga tuig nga adlaw natawhan ni Lola Margarita Atillo natapok ang iya mga anak ug apo sa Pinoy-anan niini sa Barangay Mactan. Dili na makadungog si Lola Margarita ug hinay na usab siyang moistorya. Apan gipasigarbo sa iyang anak nga way gimintinar nga tambal ang ilang inahan. Wala ma'am, wala. Dili siya mo ina magtambal kaayo kanang ako nang pugsunon ug magkalibang siya mo niyang sakit. Bagay siya sakit na ubo, di sa ubon. Ang kanunay pagkaunugutan ug ang pagkatrabahanti ni Lola Margarita ang matud niya ang rason sa iyang taas nga kinabuhi. Unya mangahoy say baligya niya. Ug yan kay siya. Oh, bag-o na ni hunong man 2014. Pag-abot na ako ma'am, kuan ba ni sa mangahoy pa. Apan ni komedya pa si Lola nga usahay mukaon usab siya og baboy. Makapataas day sa kinabuhi. Ma, kanang karon, kanang hilig ka na sa baboy karon. Ganahan kag baboy. Karon ba karon karon? Kaon lagi sa basta na ako. Isip pahalipay kaniya, usa ka espesyal nga birthday celebration ang giandam sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Alang kang Lola Margarita ug gihatagan siya og 100,000 pesos isip centenarian cash reward. Ang city nagmungna pog ordinansa for this. Ang ato igog pahalipay sa ilahan nga niabot sa ila ang naning idara o niya sa pag-atiman sa ilang pamilya for all those years. Uban ni Renante Quiñones, Luan Merondina, Balitang Bisda.